Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021. Yes, Radyo Man Bernard, ni anapunta sa itong pagpanghaltag o pinaskuhan para nga ito sa ito bagyasuki nga mga tigpaminaw nga ato yun nga maadtan nga nagpaminaw sa atong sibihan ng DXDC Arimen Davao. Niata karon Radyo Man Bernard diri sa may area sa ibabaw nga bahin at planta karon diri ta dapit sa may Eden Turiling adtong siyudad sa Davao og ni atay naabtan diri nga panimalay nga nagpaminaw siguro ni DXDC kay nagdahunog man ng radyo Radyo Man Bernard. Ato ayuhon na be. Ayo! Oy, mayong hapon! Mayong hapon. Kumusta man mo dire? O sa isaktong address gyud dire? Purok 2, Barangay Bayabas, Turil, Davao City, sir. Ang ibabaw ni Eden na Radyo Man Bernard, di ba? Sa sakto ba to? Eden na, sir. Kasi pangano to? Rodel Salinas, sir. Rodel Salinas, bagay kasama. Pero unsang istasyon na Del kanang naa sa nagtingog karon? DXDC, sir. DXDC. Grabe yun. Nga naman yun, ang Salinas family, DXDC magiging pabinawan binabe. Sukad pa sa una, sir. DXDC yun ang ipaminaw kay sa ilang balita, tinuod nga balita, o makalingaw ilang mga drama, o ang programa, gikan sa buntag sayok, gikan paniyika, ang kanang kanang chika, bayong chismusa. Wantad na pagkahapon. Salamat kayo. Okay, nagkakasama, gumikan kay certified listener man ang Salinas family. Nato na gayon ang atong pinaskuhan Radyo Regalo sa Pasko 2021. Una, ang ato magkakasamang wine. Merry Christmas, Del, ha? Danya, isunod na yun nato ang ato magkakasamang gift pack gikan sa ato sa DXDC Arimen Davao para ngadtong Rodel. Del, dawat Del. Gisapwag na gyud, ha? Okay, Del. Sige, onsay imuhang masulti Del ning imuhang pinaskuhan nga nadawat. Nasutanan daghang kay salamat ninyo, Sir Eren, Sir Don. Sa niabot mo diri sa among lugar bisag dayo kayo. Nadunggan yan ninyo akong awagon tasad mo nga mamina mo sa DXDC RMN 621 aron makadawat usab mong sama ani nga pinaskuhan. Salamat kayo. Okay, salamat kayo. Live magkakasama gikan diri sa may Bayabas Turiling atong siyudad sa Davao. Natin abtan diri nagpaminaw sa atong sibianan. Kauban si Radyo Man Don Pulayaw. Ako ni Radyo Man Dudong Rinobos Bugtatak Arimen. Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021.